Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Padayon natong iampo ang kalibutan nga magtahod unta sa pulong sa Ginoo, dili magpatuyang sa atong mga tawhanon nga mga paghukom ug mga binuhatan. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig palit sa atong mga slots, isip ilang pagpakita sa paghigugma o pagtahod sa Ginoo dinhi sa simbahan, hatagan unta sa tinuod nga kalinaw ug kasulbaran sa ilang mga problema. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo, tagda ang mga nagampo kanimo ug panalipdi ang mga naglaom sa imong kaluoy aron human mahinlui sa buling sa mga sala. Magpabilin unta sila diha sa santos nga kinabuhi ug madalanganha sa kabilin nga imong gisaad. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Unya miluhod si Abram, dinuko ang iyang naong sa yuta, ug miingon ang Dios, kini mao ang kasabutan nga himuon ko tali kanimo ug kanako. Isaad ko nga mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. Sukad karon ang imong ngalan, dili na Abram, kundili Abraham na, kay gihimo ko man ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Pasanayon ko ang imong mga kaliwat ug ang uban kanila mahimong mga hari. Mudaghan pag-ayo ang imong mga kaliwat ug mahimo silang mga nasod. Tumanon ko ang akong saad kanimo ug sa umaabot mong mga kaliwat, ingon nga walay katapusang kasabutan. Maimo akong Dios ug sa imong mga kaliwat, ug ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yutaa, diin usa ikaw karon kalangyaw. Ang tibok yuta sa Kanaan mainyo dayon, ug mahimo ako nga inyong Dios. Ang Dios miingon kang Abraham, kinahanglan usab nga tumanon mo ug sa umaabot mong mga kaliwat ang kasabutan tali kanimo ug kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo na'y numdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan.
Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang kusog. Pangitaa siya aron mag-alagad kaniya kanunay. Hinumdumi ang kahibulungang mga buhat nga iyang nahimo. Ang iyang mga katingalahan ug ang mga hukom nga iyang gibuhat. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok nga yuta, nagahari ang iyang mga hukom. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Nahinumdum siya sa kahangturan, sa iyang kasabutan, nga iyang gipalungtad sulod sa usa ka libo ka mga kaliwatan, nga iyang gihimo tali kang Abraham, ug pinaagi sa iyang panumpa kang Isaak. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa among pagtuo, ug agaga kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanhaa kaninyo. Manawsab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus ngadto sa mga Hudiyo, sultihan ko kamo ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, karon natino na gayud namo nga giyawaan ka. Si Abraham ug ang mga propeta nangamatay apan nag-ingon ka, ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang among amahan nga si Abraham namatay, labaw ka pa ba kang Abraham? Ug ang mga propeta nangamatay usab, si kinsa ka ba sa imong panghuna-huna? Si Jesus mitubag, kung pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili
ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan, ang inyong giingon nga inyong Dios. Wala kamo makaila kaniya, apan nakaila ako kaniya. Kung moingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya ug nagtuman ako sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini ug nalipay siya. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, wala ka pagani kalim-an katuig ug nakita mo na si Abraham. Sa Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pagani matao si Abraham, ako mauna. Ug namunit silag mga bato aron siya ilang batuon, apan mitago sa Jesus ug mibiya sa templo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Kristo nangandoy gyud nga kita dunay pagtuo. Nya aron pagtino nga kita motuo, iyang gitaptapan ang iyang kaugalingon sa ordinaryong kahimtang sa tao dinhis kalibutan. Pero ang iyang gisulti kamatuoran nga siya anak sa Dios, nga siya Dios, nga siya wap gani na tao or wap ay nabuhat bisan unsa, diha na siya. Apan ang mga leader sa kalibutan panahon ni Kristo gani hangtod karon di gyud mo dawat sa iyang pagpamatuod nga siya Ginoo, nga siya mao'y nagbuhat sa tanan. Gilingian na imong tupad nga motuo ka nga kining atong gisimba mao ni nagbuhat nimo. Ingna tuo mo nga kining ato rong gisimba mao ni ang nagbuhat nimo. Oy, ay na lang ko ana. Kasagaran nato ang atong pagtuo nga kining atong gisimba ato ning sulugoon, ato ning sugoon nga Ginoo ayuha ko, Ginoo tabangi ko sa akong exam, Ginoo tantangi ko aning akong mga kahuyangan, Ginoo usbaning batasan sa akong bana, sa akong asawa, Ginoo himuang malampuso ng akong mga anak, Ginoo protektahi sa katalagman ang akong mga mahal sa kinabuhi, Ginoo ma-promote unta ko, Ginoo sa unsa na itong gisugo sa Ginoo. Wa kita mo ingon Ginoo sugo ako, mianhi ko aron pagtuman sa imong kabubuton. Kinsa may inyong niingon ana karon nga niya dinhi nga niingon Ginoo ni ako sugo ako kay mutuman ko sa imong sugo kay ako kang Ginoo. Tas kamot bantayan na itulo ka buok kamong uban nanugo sa Ginoo. Nya unsa may mahitabo kung kita magpasugo sa Ginoo, unsa may udang mahitabo, mawa gining atong kabalakas kinabuhi. Kamong niisas kamot wa mo mabalaka nga masakit mo, ha? Maayo kay wa na mo musanong. Wa mo mabalaka nga ang inyong mga mahal sa kinabuhi basig ba disgrasya toron, ha? Wa na mo mabalaka na. O mga naong pa lang ninyo mabalako na kaistanan. Di na mo mahadlok nga maglinog ron nya mga matay tang tanan. Di mo mingon simbako. Mao na siya. Mo na ningos Kristo
mawa gining atong kahadlo kabalaka basta motuo taniya nga siya mo'y Ginoo. Kay matod pa niya, kung maminaw lang gyud mo ug motuman mo sa akong mga pulong, di na gyud mo mamatay. Nga naman, kay ang iyang pulong espiritu man og kinabuhi. Kining kamatayon nga atong gitan-aw dinis kalibutan nga murag ngilok ay paminawon, murag hadlok itas tanan, dili man gyud ni kamatayon para ni Kristo. Kung siya ipatan-awon ani, mura ra manig, mura ra gyud kag ni biya ba kanang mura kag ni panaw, pero nagpabilin nga ikaw ra gyapon na. Ngilingay mong tupad ina gusto na kang mupanaw, ina kano, gusto kang mupanaw. Kay kanira bang nahibaw tag-asa ta mo panaw, magdepende na ade kining atong pagbati, atong bation, depende na kung asa ta padong mo panaw. Nahiuban dinhi mo simba padong na mulargas gawas, Father i-bless ko Father anak kay naong ba ngano man siya, mularga na ko siyo is Father na naman ko'y working visa, i-bless ko Father be nga maayo akong panaw, ang naong ga smile. Kay ngano man working visa United States of America para sa mga Pilipino, mura jud kag ni adtog langit ana. Mo na mag-smile ka kay sus Pader, thank you kay Ginoo Pader, mularga na gyud ko. Nasay magpa-bless na to diri Pader, makalarga na gyud ko Pader, siman man ko Pader, nya nadawat na gyud ko, musakay na ko ron Pader. Smiling kay ignaw. Lahi sad ka nang moingon nga, Pader na ako'y stage 4 cancer, Pader i-place ko palihog, Pader be, nga maayo ko, Pader. Ana. Lahi sad ang bation ka nang moingon nga, Pader mo take ko sa board exam, Pader palihog in taon, Pader i-place ko, Pader be, kay mo take ko sa board exam. Subo sa silang mga naong, mamulakon. Depende na kung asa ka pa doong mo panaw, be karon ang langit, mao may pinakanindot nga lugar, maoy labing nindot, labing malipayon. Saman, ganahan na mong mupanaw. Ay. Wah. Sunganaw ngayon. Ayaw sa karon pa dito. Not now. Pariya sa among speaker kagahapon. Gulang-gulang naman to siya nga pari. Ningon din siya, I'm very happy nga nakita nako karon nga ni ananing synodality, synod of synodality, kay para niya mauna gid ni ang tinuod nga simbahan. Dugay na kay siyang pari karon pagid siya nakakita nga ang simbahan nahimo na yung tinuod nga simbahan nga magpaminaway, magtinabangay, magkuyog yun sa panaw, dili na magsigilag diktar ang mga leaders niya, sunod ang mga members, magpaminaway na yun. Ingon dayon siya, slipay yung kay kustanan pag human aning synod, kay sila may nag-attend dito atong synod of synodality dito sa Roma. Ingon din siya, nakaingon ko, Lord, you may now let your servant go in peace. Mura ba katong gisulti ni Simeon ba? Pagkakita niya sa Ginoo, pwede na gyud kong mamatay nga malinawon, kay nakita ko na sa kaugalingon kong mga mata ang manluluwas sa kalibutan. Iya sa nang gisulti. Nga nangatawa dayon me. Siya, pero ako gisumpayan, not now. Mao na atong style, bisag galisod na, bisag tiwasono na moingon lang yapon, not now. Nusam di ay. Na? Kanusam man di ka mo panaw. Unya na sag mabiktima na sag kasiyawa. Unya na sag daghan na sag kay kagsala. Nganong not now man, kay doon na pa kay mga attachments din is kalibutan. Nya the attachment of this world is the source of evils. Kanang tanang attachment, attach ka sa imong mata, kay nindot kay kag mata. Attach ka sa imong kilay, kay nindot yung kay kag kilay. Na-attach na yung ka ng imong pilok, kay bawog na kay kag pilok, kay imong isumpayan o plastic. Attach na kay kaana. Makayawa biya na. Oh, kana gagmay pa kay nang mga butang.
ang kuyaw na attach na kanang imong mga alahas, kanang imong mga dollars, kanang imong mga millions, kanang imong mga billions, attach na kay kanang imong mga tanom, dias imong balay kay portigyong nindutan imong mga tanom, dako kay kag nataran nga imo jung gipuno sa tanom nga mga healthy kaayo, yang imong mga silingan dehydrated kay mga naong malnourished, kay mga naong kay wa na gani kainom bisan nalagbog naong tubig. Ang ilang mainom dito ang kana ra yung tubig nga mobaha gikan sa imong dako kay atop sa imong balay nga adto gyud mo bulog ang tubig padung sa silingan nga dili na madawat sa drainage og mo overflow dayon ngadto sa mga balay nga pobre, di na sila katog kay gisuna sa napan as tubig sa imong balay. Attach kay kaana, asa ka kapadong? Mao na hadlok na kang mupanaw. Sige, lingay mong tupad. Katapusang lingi, kablita. Ingna okay ra nimo, ay sabat ina okay ra nimo. Mupanaw na ta karon. Nakuyog ta. Nakuyog ta. Panaw ta karon. Ningon sa dangosa, ikalay una. Sus, yun taon eh. Karon, himuon na sa namong mga pari, karong adlawa, ang among pagbag-o sa among panaad, isip mga ordained ministers, ang Christmas, kada tuig, amo ng pagahimoon. Iampo mi, kaming mga pari, mga obispo, nga unta, malig-on gud mi aning among pagtuo kay daghan na kaing distortions kung sa sounds pa mi magbadyong na magsiyok na di na lami paminaon ang among kinabuhi, di na nindot tan-aon kay matod pa sa mga ni resulta sa synodality nga mga survey nga 4 na katuig gisigihan og balik-balik og survey, consultation niya, assembly na sad ang resulta, consultation na sad, gishare kagahapon nga rinamo nay uban ditong sharing, sakit paminaon ningon kamong mga pari mura mamog confusing kay ang inyong project sa parokya mag-usab-usab depende las pari nga nilingkod, wala mo'y continuity nya, confusing sad mo kay hadlok ka mo bahin aning mga butang nga lumalabay imbis ka mo mo'y mutudlo namo nga dili may mahadlok nga mubiya sa kalibutan, kamo naman oy hadlok kaayo, attach kaayo aning mga material things in the world. Na distorted na ba ang purpose nganong nagpa-ordain mi? Mo na iampo nga mabalik unta mi sa kahapsay sa among kinabuhi. Taman, iampo mi ninyo dili. Ana, ako magampo sa ko ninyo nga mausab sa unta ng inyong kinaiya, labi na gyud anang sige gyud og panglibak nga iapil sad mi ninyo usahay. Nga unta dili na unta mo manglibak. Nga kami sad di na sad mi maglagot kon libakon. Ya din asan may maglinibakay sa usag-usag. Kami ra ba na mga meeting ingnon dayon may tambong yung meeting. Nga naman ug di ka mo tambong ikagi sumsuman sa libak na muna tambong na lang aron dili kalibakon. Astila no, distorted nga mga kinaiya. Mao nay atong iampo magrinyo ta karon sang tuiga. Muhimo na sa tas atong umaabot nga Holy Week, mag-renew sad ta sa atong faithfulness ngadto ni Kristo nga nag-antos ug nagpakamatay aron lang kita maluwas. Manindog na ta. Mga igsoon, dad-o nato karon ang atong mga katuyuan ngadto kang Hesus nga maoy nagtultol nato sa dalan sa kaluwasan. Muingon kita, Hesus, dad-a kami ngadto sa Amahan.
Jesus, dada kami ngadto sa amahan. Nga ang gingharian sa Dios magpuyo sulod sa kasing-kasing kanila, nga miila sa presensya ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Jesus, dada kami ngadto sa amahan. Nga pinaagi ni Jesus, madawat nato ang kalig-on sa pagpanaw, sa pagtuo ingon sa gihimo ni Abraham, magampo kita sa Ginoo. Jesus, dada kami ngadto sa amahan. Nga ang atong pagtuo sa tataw, madayag pinaagi sa mga lihok ni Jesus dinhi sulod sa atong kasing-kasing, magampo kita sa Ginoo. Jesus, dada kami ngadto sa amahan. Nga ang mga masakiton, ug sila nga anaa sa kasamok, makaila sa presensya ni Kristo, nga nagauban kanila diha sa ilang panaw, magampo kita sa Ginoo. Jesus, dada kami ngadto sa amahan. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Jesus, dada kami ngadto sa amahan. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Jesus, dada kami ngadto sa amahan. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Jesus, dada kami ngadto sa amahan. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na, makadangat ngadto sa ilang tunhayng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Jesus, dada kami ngadto sa amahan. Ginoong Dios nga naghigugma ug nagluwas kanamo pinaagi sa imong anak, dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa igasaku kanimo tungkol sa imong kayo iluwas mo ako gikan sa salat ug kanunay imong ipakita sa kayo gaway sugod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Nangamuyo kami o Ginoo, kahimot-i nga maluluyon kining mga sakripisyo aron magpulos unta kini alang sa pagtubo sa among kasantos ug sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Minaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manana sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro.
Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kabing mahiusa sa mga butang nga tunhay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalignan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak.
Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo, gana sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, uabot ka na mo ang imong harian, patuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayroon sa ang kalanon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, umili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Pinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyii kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyii kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot
nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa ngalan kamu magpapundo, nahiusan sa pag-iuman, nagabuhat kamu sa akong gisugo, ug ako kaninyo makiguban, ug ako kaninyo makiguban. Dagang akong kalinaw, ang bililong kong gasa, dadang panagsama sa tanang katawhan. Magampo kita sa among kabuhong sagasa sa kaluwasan nga amuyo kami Ginoo sa imong kaluoy aron pinaagi niining mga sakramento alimahon kami nimo karon ug imo kaming paambiton sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkawalay kamatayon. Ang ato lang buhaton mutuo gid ta nga si Hesus kining atong gisimba mao gid ni siya ang Ginoo nga dili mamatay ug naghatag sa tinuod nga kinabuhi. Salamat ninyo nga mituo ug misunod gyud sa pag-auhag sa Ginoo nga mosuporta mo dinhi sa atong simbahan, labi na gyud pinaagi aning pagpamalit og slots. Ang atong SBF DAG para sa kumbento na natayhalin nga 16,037 slots, ana apay 43,963 ka slots nga available, 500 pesos per slot. Nya ang ato sad nga special slot nga DCHS para sa atong Holy Week o sa atong Fiesta Celebrations din sa parokya na nasa tayhalin nga 8,646 slots na apay 21,354 slots na available at 200 pesos per slot. Yan nasa ni 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge, nakadawat na sa tag 161 ka 22 slot challenge. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Niya kay nagkaduol na mga atong pista celebration, ang Holy Week musugod naman sad ato untang paspasag palit, no? Palita basta natay 700 pesos nga extra ipalit day natog slots. Unya hinungdumi sad na karong Domingo mao na ang atong bendita sa Lukay. Alas 6:30 ang atong ritual sa paghimo niini dinhi sa atong parokya. Nya aynon matag misa na agya po'y pambendita sa Lukay. Unya ini Lunes Santo, Martes Santo atong recollections dinhi sa parokya. Lenten recollection unya ini ka kuan kanini ang Miyerkules Santo humas misa mag Via Crucis ta dinhi libot sa atong
parokya, prosesyonan. Natunta nga pilanin ninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Panausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos namo sa kaluoy, Ikaw ang among Amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa nga tanan. Jesus maluy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang sa langit ug tanan.